Mga pati, magluto mi o mango dia. Na may dagko ani mga pati. Panira mo gipalit kay para tunga man. Kay kami raman duwa magkaon na limang. Mango. Mango dia. Batangan din ang poog. Mamasitas. Say pangalan ni. Pangalan ani. Say pangalan be? Tawag. Mamagata. Mamagata. Maningatan. Krani siya mga badian. Wala nga gipalit, ihatag krani sa akong amigo. Mo kay amigo nga na tigbuhi sila nani. Kaya buhi sila ni, ako magplano buhi lagi nani. Yan na siya. Ha. Yan ang ginagamit ko mga ricados. Mama Coco. Lagyan na ng gata. Alright. Oh well. Oh, loya. Magluto kayo mga badid, dapat pag mag-isa na kayo, lagay muna yung una, loya, para lumabas yung aroma niya. Kuha nyo. Tapos, sibuyas. Sibuyas. Bawang. Okay, lagyan natin yung mango. Butik fry. Bubuhon na natin siya. Papa Mama. Right. Gawin natin ang lemongrass. Luban. Gawin natin itong sayote. Lagyan natin sayote. Panulit. Sure, okay. Sayang ba kaya anak limang ni? Nara, mamagata. Saan ikot kung luto ni? Ama. Hindi ko lang na ibayad sa aning ating. Hindi ko lang kabayad. Lima. Pwede. Sa mention nyo,
sudan mga badi. Kanira daw iya sang sudan kaya bawal pa siya ani. So mga unta mga badi.